sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tungkol sa tuo sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Mulahan
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa
makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw daw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunong aluwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios
kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan,